kini ang mga dagkong balita karong alas 5:00 sa hapon sa Balitang Isda. 19 anyos nga babayeng gipatay sa Alcoy, Cebu, nakaangkon og 7 ka mga samad dinunggaban. Balay natumbahan og dakong kahoy sa eucalyptus sa Cebu City. Hayan posibleng mag-rotational brownout karong alas 6 hangtod alas 7 sa gabi nunot sa red alert status. Ug pinalahi nga Reyna Elena sa Carbon Public Market atong tan-aw. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nakaangkon og 7 ka mga samad dinunggaban ang 19 anyos nga dalaga nga napalgang patay sa kalibunan sa Sitio Kangkaya, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Alcoy. Kini ang gitugan ni Police Major Jose Nilo Abelio, hepe sa Alcoy Municipal Police Station, base sa resulta sa autopsy sa patayng lawas sa biktima nga giilang nga si Jenny April. Ang 7 ka mga dinunggaban nakit-an sa iyang dughan ug gihulagway nga puro grabe ang samad. Gani usa sa pagpanunggab ang milahos sa likod nga bahid. Apan wa na masuta kung nahilabtan ba ang pagkababay sa biktima. Gitudlong sospek ang 42 anyos nga tricycle driver nga si Anthony Baldogo alias Abat nga nasikop ra usab sa kapulisan. Kinsa matud sa kapulisan, miangkon sa gihimong krimen kay dugay kuno gihatag ang 150 pesos nga pliti. Nasubay usab nga ang sospek mibaligya sa tablet sa biktima. Kasong robbery with homicide ang kasong ipasaka sa kapulisan batok sa maong sospek. Sa allegation niya basig na ilabtan, dili na matrace kay dunot na gid kayo, decomposite na gid maayo ang Samdan ang asawa nga 68 anyos, humantig basa sa iyang kaugalingong bana nga 68 anyos usab. Apan ang amahan, gitigbas usab sa 48 anyos niya nga anak nga babay dito sa lungsod sa Miglanilla. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Ang maong insidente gingong nagsugod lang sa panaglalis sa ilak ba o dili ang pultahan sa ilang panimay. Sa phone patch interview, gisaysay ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, ang hepe sa Minglanilla Police Station, nga gusto sa 68 anyos nga asawa nga ilak ang ilang pultahan. Apan wa mosugot ang 68 anyos nga bana, kaya naa siya sa gawas sa panimay matug. Misangko ang panaglalis sa pagkuha sa bana sa pinuti, nga giwarawara niya ngadto siyang asawa nga hinungdan sa pagkaigo sa kamot niini. Tungod sa komosyon, nakamata ang 48 anyos nga anak nilang babayi. Nadunggan niya nga nagpingit sa kasakit ang iyang inahan, kay matud pa gialimungawan, mikuha usab kini og pinuti. O giwarawara usab niini sa gawas sa ilang panimay nga mo'y hinungdan nga naigo ang amahan, nga mibawas usab nga nakaigo sa kamot sa anak. Gingong wala masayod ang anak nga ang amahan di ay ang gikaaway siyang inahan. Diha na nabantayan sa anak nga iya ra dayang amahan ang anaas sa gawas, nga hinungdan sa paghunong na sa tinigbasay. Nagpatabang sila sa silingan aron madala sila sa ospital. Luwas ra hinon ang tulo ug walay kasong gipasaka. Samtang napriso kaning 32 anyos nga lalaki human iyang gihug sa wa na humang septic tank ang 28 anyos nga silingan nitong Miyerkules sa buntag. Ang biktima ang gipahimungtan sa suspitsado sa iyang kasuko nga wa mosugot ang amahan nga ibaligya ang ilang bara. Ang suspek ug biktima ang matud pa aduna nay kasungian, hinungdan nga napahimungtan. Daliw sa binon natabang ang biktima nga nakaangkon og minor injuries ug nasikop ang suspitsado. Samtang patayng lawas sa usa ka lalaki ang nabangalan nga nagutaw-utaw sa sapa sa barangay Katang, bukirang barangay sa lungsod sa Argao. Nabangalan ang patay kagahapon sa butag. Nasuta nga iya kini sa usa ka 73 anyos nga lalaki kinsa gipangita sa pamilya niadto pang Mayo 26. Matud sa kabanay nga naa kini gihambing depresyon. Padayon pa ang kapulisan sa investigasyon kung aduna bay foul play sa kamatayon niini. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Natumbahan sa dakong punuan sa kahoy nga eucalyptus ang usa ka panimay sa Sitio Kalubihan, Barangay Kalunasan ning Dakbayan sa Sugbo. Usa ka 15 anyos nga babay ang naangol sa maong hitabo. Ano ang report ni Alan Domingo? Maayong pagkagupok sa balay human natumbahan sa dakong punuan sa eucalyptus sa tunga-tungang bahin pasado alas 8 kagabi. Giisip nga milagro sa mga nagpuyo sa balay nga giiway sila sa trahedya sanglit sa kilid sa ilang gilingkuran matod pa nahagba ang kahoy.
Naa ni Antong higayuna ang papa ug mama uban ang duha ka maanak sa sulod sa balay. Ang 15 anyos nga dalagitang anak ang naangol kinsa naibtan og kuko sa iyang tiil dihang gibira siya sa iyang amahan aron makalikay sa natumbang kahoy. Nadapatan na hinuon og pasiunang tambal ang tiil sa dalagita nga medyo naghubag pa. Managid mi og panihapon. Nya ni kalit lang nahibong mi nga naikusog kayo maray haburos. Unya mao day ni siya. Nagbarog ko pa doon ko musud sa kwarto namo. Nya kanang nilagubo man siya. Mundo gibira ko sa akong papa. Nya mo ni akong tiil na guro ang nabilin dito sa kahoy. Gituohan sa pamilyang timplado nga nakatampo sa pagkatumba sa kahoy ang pagbundak sa uwan kagahapon ug kagabi. Hinuon huyang nakuno ang pundasyon sa yuta nga gibarugan sa kahoy nga naghirig na kining daan. Pasado alas 8 kagabi nahitabo ang pagkatumba sa kahoy nga niigo gyud sa tunga nga bahin sa usa ka balay diin dunay upat ka mga tawo ang nagpuyo. Usa sa mga hagit karon sa mga responders ang kining punuan sa eucalyptus tree hilabihan kagahi nga daw musukol yun sa chainsaw nga ilang gigamit sa pag clear niini. Nagtinabangay ang mga barangay responders ug ang taga Quick Response Unit sa CCDRRMO sa pagbahigayon sa clearing operation. Tungod sa kagahi sa kahoy, naglisod sila sa pagputol-putol sa punuan. Gipasalig hinuon nila nga mahipos ang natumbang kahoy aron dili maghatag og peligro sa mga tao sa dapit. Ang problema sir kay kuan jud gahi ang kahoy niya ang chinso nga kung gamiton gamay maglisod jud kinala jud ako nga chinso. Kaya na mo no nga nato di ma-clear. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka German national sa sunog nga miulbo sa usa ka pension house sa Barangay Gizo, Mandawi City, kaganihang kadlaw. Si Luan Mayrondina sa report. Natugaw ang pagkatug sa mga guest ug mga staff ni ining usa ka pension house sa Barangay Gizo, Mandawi City dihang niulbo ang sunog alas 4 kaganihang kadlawon. Matod ni Rodrigo de la Serna, maintenance sa naasong pension house, gipukaw na lang sila sa gwardya, busa nag-iyahay na lang usab sila pagpanggawa sa pension house. Gikatahong nagsugod ang kayo sa stock room sa L building nga mo'y butanganan sa ilang mga beddings. Wala man siya. Kato lagi siguro murag trip lagi siguro murag doon na siguro kurinti ba nga na kuan kini nag-spark ba. Nya kuan man light materials man dali ra kay nakuan. Takot. Ang naasong pension house adunay 30 ka mga kwarto. Apan kagahapon, 5 lang ang okupado ni ini kay menos ang ilang mga guest. Nakagawas usab ang tanang mga guest ug mga staff sa maong pension house apan ang 56 anyos nga German national nga usa sa mga guest gikatahong ni balik og sulod sa pension house. Ug wa na kini makagawas pa og balik. Gawas man to siya pero nibalik lang siya sud. Ambot ba mi kibaw kay nawa ra man. Possible suffocation gid ang cause pero ginapangyapon na further investigation gyapon siya. Alas 4:01 na dawat sa Mandawi City Fire Station ang sunog ug nakontrolar ang kayo pagka alas 4:52 sa kadlawon. Alas 5:24 na sa buntag, hingpit nga napaong ang kayo. Padayon pang gisubay ang hinungdan sa maong sunog nga nagbilin og 7 million pesos nga danyos. Gisusi pa usab ang posibleng hinungdan niini. Electrical yun siya ma'am. Initially, electrical, allegedly. Pero kana, for the investigation pagyapon na naman, patagtanahon nga anggulo gyapon. Sa pagkakutlo ning balita, ana-ana karon sa usa ka funeral homes sa AS Fortuna ang patayng lawas sa maong langyaw. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina. Balitang Bisdak. Hangtod karon gipaabot ang tubag sa Vice Presidente sa iyang upat ka mga articles of impeachment. Kung matubag kini sa Vice Presidente, hatagan og 5 ka adlaw ang House Prosecution Team aron usab kini tubagon. Apan nabalaka si House Prosecutor Lord Ansuan nga maapektuhan ang impeachment trial gumikan sa nagpadayong tensyon tali sa Senate Majority ug Minority. Good news alang sa mga motorista ning unang semana sa Hunyo. Sugaton kamo og pagpunhod sa presyo sa produktong petrolyo. Anaa sa 7 hangtod 8 pesos ang posibleng ikunhod nga presyo sa matag litro sa diesel. Samtang 4 ngadto sa 5 pesos usab ang posibleng rollback sa gasolina. Kini base sa upat ka adlaw nga trading sa Mean of Platts Singapore Conmox. Nasayran nga naghinay-hinay na og sabot ang US ug sabot ang US ug Iran alang sa kalinaw.
Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gi-inspeksyon na sa Department of Labor and Employment Region 7 ang usa ka locator sa MEPS 1 kansang produkto mga frozen seafood. Nunot sa reklamo sa kapin 200 ka mga agency workers ni ini nga kalit lang silang gitaktak sa trabaho. Samtang mihatag usabog assistance ang Lapu-Lapu City LGU ngadto sa mga apektadong trabahante. Ang detalye sa live report ni Luan Merundina. May Ses ato lang klaruhon nga dili ang naandang inspeksyon ang gihimo sa Doli 7 kagahapon sa ilang pagbisita sa usa ka locator sa MEPS 1 kundiin aduna bay mga lapses sa labor standards. Kay ang ilang katuyuan man kagahapon mo ang pagtino sa hinungdan sa kalit nga pagpanaktak sa maong kompanya sa mga agency workers ni ini ug kun unsa usab ang matabang sa kompanya ngadto sa mga apektadong trabahante. Gikonfirmar ni Doli 7 Regional Director Attorney Roy Buenafe nga nahinabi nila kagahapon atol sa ilang gihimong inspeksyon ang management sa naasoyng kompanya ug ang mga manpower agency nga mo'y naghupot sa mga apektadong trabahante. Nasuta sa Department of Labor and Employment Region 7 nga 245 gayud ang tanang mga agency workers nga gitaktak nga mga trabahante inay sa nahaunang report nga 222. Matod ni Attorney Buenafe, gipakanaugan og polisiya sa Estados Unidos ang maong kompanya sa mga gipang export ni ini nga mga crab meat ug nasutang non-compliant kini sa standard sa Estados Unidos. Any countries nga nag-export or export og seafood product nato sa US nga they have to comply this policy of the US in terms of how they catch, how they manage the marine environment. So ingana no sa ilang polisiya and nakita nila kining atong kumpanya diri sa MEPSA sa economic zone nato nga non-compliant sa polisiya sa Amerika. Hinungdan nga napugo sila pagpanaktak og mga trabahante ilabi na kadtong na destino sa crab meat section ug kay regular workers man sa 5 ka mga nagkadiang manpower agencies ang 245 ka mga apektadong trabahante obligado ang mga manpower agencies sa pagpadeploy gilayon kanila ngadto sa lain pang mga kompanya. Kung kining mga empleyado is due for retirement na atong gi-require ang agency companies nga ilang ihatag ang retirement package para nini mga empleyado ha. Number 2 is that kung need na nga i-separate nila, they have also to pay the separation pay once and for all. No, aron nga makamove on ang empleyado. Apan kay sagad sa mga nangataktak nga mga agency workers nanrabaho sa maong kompanya sulod sa di mo menos 2 ka tuig, may obligasyon usab ang naasoyng locator sa MEPS 1 ngadto kanila. Ato pa nang ipanginanuhon karong Lunes pohon because there is another round of bidding. No, unya ato pa hunaton ning maong principal company kung unsa pod ang ilay katabang ngadto sa mga empleyado kay mismo sila man gyud ang nakapahimos sa kusog ug singot ng ini mga tawhana dili man kay ang manpower agency lang. Si Lapu-Lapu City Peso Manager Kim Francisco kinsa ni bisita usab sa naasoyng kompanya human sa inspeksyon sa taga Doli 7 ni butyag nga nahinabi usab niya ang company lawyer, HR ug controller ug ni pasalig kini nga mohimo og lakang nga matabangan ang mga apektadong mga trabahante. Makikistorya sila or maghimo sila og proposal sa ilang management. Silang the owners themselves ilang hangyoon nga kung pwede matagaan og kanang something nga pabaon sa ilang mga kanang employees. Then hopefully maka-feedback sila sa ilahang response sa ilahang top management within this week. Kaganiha nang apod-apod ang Lapu-Lapu City Government og tag 5 ka kilong bugas ngadto sa 110 ka mga agency workers nga mga taga Lapu-Lapu City. Si Mayor Cindy King Chan nipasabot kun nganong dili tanang agency workers nga nawad anong trabaho ang mahataga nila og tag 5 ka kilong bugas. On our initiative, naghatag ta sa riders, sa habal-habal. So, dagan kita gitagaan manggodsad. So, ato sa priority ang ato ang mga constituents.
Isip dugang abag, may kawani usab sa City Social Welfare and Development Office nga nipasabot sa mga apektadong trabahante sa Sustainable Livelihood Program nga mamahimo nilang ma-avail. Naatay ang atong mga kuan is naatay 5,000 nya depende po na siya ma'am sa assessment po sa ato ang mga social workers kaya ato pa man na silang i-assess kung napagyoy need no nga madugangan so ato na siyang mapangitaan pud og paagi. Ses, nasayran usab sa Doli 7 nga adunay nay 40 to 60 ka mga agency workers nga lakip sa mga nataktak sa trabaho ang nakatrabaho na karon ngadto sa laing kompanya. Samtang padayon usab nga nitanyag og dugang tabang ang Doli 7 niadto mga wa pa nakatrabaho pinaagi sa ilahang skills training with pay o baka community program pinaagi sa tupad og livelihood program alang ni adtong gusto na lang usab magnegosyo. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina. Hayan, subli na usab nga masinati ang rotational brownout sa nagkadaiyang dapit sa Kabisayan, sugod karong alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Gipahibaw sa National Grid Corporation of the Philippines nga alas 3 karong hapon gipaubos sa yellow status ang Visayas Grid hangtod sa alas 6 sa gabi. Apan pagka alas 6 sa gabi hangtod alas 7 sa gabi, dibutang na kini sa red alert status. Subling ibalik kini sa yellow alert status pagka alas 7 hangtod na sa alas 10 sa gabi. Matud sa NGCP, adunay 952 megawatts nga wala masupply sa mga power plants sa Central Visayas nunot sa nihitabong force outage sa 11 ka mga planta sa Kabisayan sukad ning buwan sa Mayo. Kini naglakip sa tulo ka mga dagkong power plant sa Toledo City ug usa sa Iloilo City. Ug kagahapon, 4 ka planta sa coal power plant sa Naga City sa Cebu ang wa na usab mag-operate. Ang TV1 ug TV2 una nang wa naghatag og transmission sukad sa unang semana sa Mayo. Ang available capacity sa tibuok Visayas is 2,562 megawatts. Unya atong peak demand for the entire Visayas is nasa 2,542. So gamay na lang yun kaayo ang nabilin. So anytime pwede nga mo saka pag yun ang demand nga mo na mapugos mo implementa og rotational brownout or manual load dropping para dili mo collapse or suffer ang grid. Gikawatan ug halos dili na magamit ang pipila ka mga bike repair station sa Mandawi City nga gipabarug unta para matabangan ang mga adlaw-adlaw nga nagbisikleta. Gisusi ni Nico Sereno ang ilang kondisyon ug ania ang iyang RTV Presents. Tuig 2021 giila ang Mandawi City nga usa sa mga bike-friendly cities sa Pilipinas. Nakadawat kaniadto ang syudad og Silver Trophy sa Mobility Awards. Naglakip sa mga bike-friendly initiatives sa Mandawi ang pagbutang og mga bike lanes sa kadalanan. Ang uban, exclusive pa. Duna say shared bike lanes. Ingon man ang pagbutang og mga bike repair stations. Kaabag ang ubang pribadong kumpanya. Para makatabang sa mga nagbisikleta nga maguban unya aron diha-diha maka-repair sila. Human sa pipila ka tuig, kini ang sitwasyon sa pipila ka mga bike repair stations. Sama nining naa sa barangay Subang Dako sa usa ka waiting shed. Nawala na ang bomba niini, stand na lang ang nahabilin. Samtang ang mga tools para sa repair ana pahinuon ang uban, sama sa screwdriver ug adjustable wrench nga gihiktan ng daan. Apan doon na hinoy pipila ka tools nga missing ug nahuso na sa gibutangan. Usa lang kini sa pipila ka mga bike repair stations nga namuntar dinhi sa kadalanan sa Mandawi City. Karon gianug na ng uban tungod kay halos dili na mapahimuslan. Sama nini mga bikers nga among nahinabi. Kini usa adto na lang kuno sa unahan nga gas station mag-ayo sa iyang bisikleta kung gikinahanglan. Nga naman ito bang gamit. Oo, naman ko ikaguling ang gamit po pang repair po. Dagan badlungon. Dagan nangawat? Mga badlungon ba? Ya, usipik to ani sa mga biker pananglit sama nimo. Nga white balls. Baktas. Lisod po sila. Sayang ko, gikuam na, giandam na pala dari para na mga guba ba, kuan, magamit unta. Panguha naman. Sa ubang bike repair stations nga nasusi sa GMA News, pupareho sab ang sitwasyon nga gihimulbulan.
Kini ang sa may merkado publiko. Ang mga repair stations nga namuntar sa Mandaue pinaagi sa koordinasyon sa pribadong sektor, mga negosyo nga mi-sponsor niini. Samtang gipaabot namo ang concern sa mga bike repair stations ngadto sa Mandaue City Administrator. Repair, panindog galit sa mga parks. We'll see. Of course, the mayor will have the final say. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Nico Sereno, ug kini ang akong short docu. Mga kapuso, ugma na ang much-awaited nga Sparkle Run. Lakip sa mga makauban ninyong mudagan, mao si Kapuso, Primetime Princess Barbie Forteza, Asia's multimedia star Alden Richards, ug si pambansang Ginoo, David Licauco. Muuban usab ang pipila ka mga PBB Celebrity Collab Edition stars ug uban pa. Para sa mga musalmot, sundod lang ang guidelines aron sigurado nga fun ang inyong run kauban ang Sparkle artists. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gisalmot sa Financial Literacy Caravan ang kapin sa usa ka gatos ka mga gagmayng magpapatigayon sa Talisay City karong adlaw, paagi nga matabangan sila taliwa ning nasinating krisis. Ini ang report ni Femery Dumabo. Usa sa mga nipahimos kini 38 anyos nga inahan nga si Mary Rose nga may ginagmay nga negosyo aron matabangan ang iyang bana nga nagtrabaho isip janitor. Pagbuhi silang pamilya uban sa duha nila ka anak. Sama ning bag-uhay nga namaligya siya og ukay-ukay. Kay ang nangagi niyang negosyo alkansi og puros utang. Hinungdan nga mugahin gid siya og panahon nga mutambong sa mga seminar kalabot sa financial literacy. Napa ko'y mga kids mo to, nag-decide ko nga ako ganan ang mga utang gyud kan pahawaon sa nako. Ako sa gamay-gamay yon. Rurol na jud, pwerte na jud among money. Rurol akong bana na trabaho, rurol na jud simina ani makatabang man ni siya. Ang Financial Caravan nga gitawag og Negosyo Restart and Financing, programa sa DTI Cebu Province ug Talisay City LGU. Gidisenyo kini aron magiyahan ang mga magpapatigayon, ilabi na ang mga small medium enterprise sa dakbayan sa Talisay. Taliwala ning pagsaka sa mga presyo sa palaliton. Usa sa gitudlo sa seminar, ang paagi aron makalikay nga mapuno sa utang. Concern is ang rising costs because of course with mo increase ang oil, ang ato ang supply and logistics kay ma-affected. So usa to siya nga kanang issue nila and how do they sustain this. Planning how you manage it is one of the best ways para ma-reduce ninyo ang risk. Kay risky man jud na. It's a risk. All investments are a risk. Dili iko nga tunay kapital lamang. Importante sa nga tunay kay malo. Gusto kong paghiwala sa kwarta. Sa baong forum anao sa ubang mga ahensya, mga kumpanya sa bangko ug pipila ka mga magpapatigayon nga nipadayag og kaandam nga motabang sa mga SMEs. Aron matabangan sila ma'am, like pag-provide og mga loans program, paghatag og financial literacy, digitalization, the services of the financial institution naara sa isa ka lugar para dili na sila moadtog lain-laing bangko. Ang dakbayan sa Talisay dunay kapin sa 6,000 ka mga magpapatigayon. Ug matod sa BPLO, 95% niini mga small and medium enterprise. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabo. Balitang Bisdak. Nailhan na sa Cebu City Police ang tulo ka mga babay nga nakuhaan sa CCTV nga nangawat og mga alahas nga nagkantidad og 1 milyon ka pesos sa downtown area ning Dakbayan sa Subo. Gikatakda na silang pasakaan og kaso. Nasayran sa mga otoridad nga sakop sila sa salisi gang nga mamiktima og ng mga establishmento o kaha individual kung dili makabantay. Nasayran nga ang mga sospek nagsulob og bandana og face mask dihang nagpakaaron ingnon sila nga mopalit og alahas sa usa ka jewelry shop. Apan gisakiyo na di ay niini ang mga alahas nga nagkantidad og 1 milyon ka pesos.
ni-ship na sila ang modus operandi nila. Nag-ship na from using force and intimidation. Wala na yung force and intimidation. Dito na sad sila sa sagsip. Nakasuod sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan nga bagyo nga ginganlan sa local name nga Doming. Katapusang nabantayan ang sentro sa maong bagyo sa gilayon nga 1,265 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Luzon. Matod sa Pag-asa, ubos paghihapon ang tsansa nga maglandfall kini apan mohatod sa uwanon nga panahon ang trough o extension ni ini sa ubang lugar sa nasud. Uban ni ini ang epekto gihapon sa southwesterly wind flow ug localized thunderstorms. Subay sa rainfall forecast sa Metro Weather, anaa ang tsansa nga uwanon ang Cebu, Bohol, lakip na ang ubang lugar sa Eastern Visayas. Posible hinuong uwanon usab ang ubang lugar sa nasud. Gitagalan hangtod na lang ni ining si Manaha ang mga mamaligyaay sa Tabunok Public Market nga makabutang og price tag sa ilang mga baligya. Matod sa Market Task Force, kini ang nag-una nilang gipahinumdum sa matag adlaw nga mipahigayon sila og price monitoring. Ang mga mamaligyaay sa prutasan ug mga dry goods ang mituman na niini. Apan aduna pay pipila sa mga mamaligyaay ug utanon, lamas ug uban pa ang wala pa nakabutang sa ilang price tag. Gipasabot sa management sa Tabunok Public Market nga pagsunod lang kini sa Price Tag Law o Republic Act No. 71 ug sa Consumer Act. Pamultahon og 500 pesos ngadto sa 300,000 pesos matag mag-agad sa gibug-aton sa kalapasan ug mamahimo usab nga mabilanggo sa usa ngadto sa 6 ka buwan ang mapapandud-ang nakalapas niini o di pakaha revocation sa permit. Ang pagbutang og price tag makatabang og dako aron masayran sa mga konsumidor ang presyo sa mga produkto nga ilang paliton. Aron mas mapaligon pa ang operational capability sa Lapu-Lapu City Police, Lapu-Lapu City LGU, mihatag og mga mobility assets, information and communications technology equipment ug military and police support equipment. Kinindaglakip sa 4 ka mga pickup truck ug 4 ka mga motorsiklo nga gilaumang magamit sa kapulisan sa ilang pagresponde sa nagkadaiyang alarma. Nakadawat usab ang kapulisan og 5 ka scanners, 5 ka printers, 3 ka biometric fingerprint scanners, 3 ka webcam nga adunay mga tripod ug 5 ka USB storage device aron magamit sa administrative and operational functions. Samtang aron mapalambo pa ang police safety and tactical readiness, nakadawat usab sila og 11 ka mga waistcoat vest ug 2 ka auto-gated night vision binoculars. Gihimo ang turnover sa mga bag-ong sakyanan ug ekipo atol sa command visit ni Police Regional Office 7 Director, Police Brigadier General Arnold Abad. Mipahigayon og nilahi nga Santa Cruzan ang mga sakop sa Save Carbon Public Market Movement karong adlaw. Kun unsa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Lahi og mabulukon ang gipahigayon nga Santa Cruzan sa Dakbayan sa Sugbo nga gipasugdahan sa pundo ka Save Carbon Public Market Movement. Gipahaom nila sa Flores de Mayo ang ilahang gihimo sa pagpadayag sa ilahang pag-ampo nga paminaon ang ilang yangongo sa karbon nga nahimong kabahin sa ilang kinabuhi. Gipahigayon ang parada agi sa City Hall ug milibot sila ngadtos merkado sa karbon din aduna usab sila'y mga Rayna Ilina ug ubang mga karakter sa Flores de Mayo. Amo gitangandoy nga ma-save ang carbon nga mahimong tribado. Ang carbon nga mahimong usa ka tindahan merkado para sa mga katawhan. Ang gusto namo adunay kalambuan og manindot ka carbon pero ayaw lang itadaog tribado nga kumpanya ang atong merkado sa carbon. Inay mga santo sa mga titulo sa Birheng Maria ang nakasulat sa ilahang gibit-bit ng mga arko karatula. Kini nagdala sa ilang mga mulo o panawagan. Nagtapok ang grupo sa carbon diin nagpahigayon usab sila hamubo nga programa. Unta dunggo na sa mga konseho nga dili lang i-privatize ang carbon pero mo-okay rami sa modernize. Makita lang nila nga simpuro jud kinabuhi sa carbon kay sayang pud kung katong mga ginagmay
wala na to siya mahog namig na namin sa establishment. Wala pa'y pamahayag ang LGU o ang pribadong kumpanya sa gihimo sa mga vendors nga sakop sa grupo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Umukato ang labing dakuong nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro o kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Maayong hapon mga kapuso ug happy weekend.